Acheche! Acheche! Mga idol! May buntag. May butang dia, idol. Ako rin si Archie. 26 years old. Taga Mungkayo, Compostela Valley Province. Apan, hindi naman ko sa Davao nagtrabaho mo nang talagsa na lang kumuli dito. Mau ba? Kunya, buwa ko na kay Kana. Acheche! Dako yung kunon sa inyo mga idol. Unsa bang ka na? Ay magsaba ha. Ato-ato lang. Duhang ko na kong uyab. Acheche! Kunya, hambog ka. Gamaya na. Aw, kabalo man yung kunin nyo. Mamasdaghan ang inyo ha. Di naman ay kalalis na. Pero karon ako nagkuyab og duha. Sama ning gwapo man sadta. Chichi. Ay, mo. Amuray tisoy og charming. Bitaw. Gisulayan lang man ako kung unsa ang bation sa tinagduhang uyab. Ibog mo sa mga barkada ko kay ang uban tagtulo ba gani? Ay tag-upat. O tagi, testingan man akong tagduha da. Uyab lagi na ako si Millet ug si Mitchell. Si Millet, cute kay tingog. Nga medyo pitit. Si Mitchell, muragbabaw bura-bura pero okay kayo. Tinamis kayo. Lami man po din kay kung walang isa, aw, dito ko sa isa. Ano, schedule lang na ako sila. Sus, karong kay napigado ko doon, Landay. Nga naman. Sabi na ako pagdugay ni nga nga sistema. Samtang nag-celebrate mi og anniversary ni Mitchell, mansari po din na mo to ni Millet. Parehong nanghagad og sini ang duha. Og dito na nagsugod. Ang kapyo, ako kinabuhi. Sweetheart, basing nalimutan ka lang sa badyo pa. Sige na sa badutar. Tila ni mo, ikaw dali tart ba? Lain na kay ka, di na juga nagakuan ba? Kalimutan ka, ha? Tart, unsa? Anniversary na to na. Dali tart. O ba? Ay, good pag inana, dali tart. Good, ikaw ba? Sa badyo ha, mananatag sini. Gusto na ko mananatag sini. Balik-balikon ka na sa salida sa sini, gyud. Isa ka sinihan, sugot tag ala, sa orasan na sila magsugod, alas 10. Oh. Mugawas tag alas 9 gabi. Balik-balikon ka na. Muna, hindi na. Tart kay gawson man ta, ano? Nagbayad man ta. Gusto ni mong salida. Man, ang nakunsa. Gusto ko kayo ng Iron Man. Ano to? Iron Man? Ano kabalumbasan ng uyab eh? Ano ba dahil ka? Iron Man. Kala ka na Iron Man. Sige, mau mo kayo mong gusto. Lagi-lagi ha, pantay ka ha?
Tag-o, para mga sweldo. Ay natabaw na ginako. Sa una pa madyo ka anak. Sa una pa madyo ka anak. Bantay ka ha, Sabado, ha? Oh, Uy, pagupit. Gupitin na yung buhok, ha? Gusto na ko ka nang mura ka grade 5. anak ka. Ha? Anak ka. Sige na. Naina ba dani? Kabalo biya ka sa kwa dali, tart. Maldita biya kayo ko nga pagkababae. Basig bunalan ko ng chinilas ng imong lobby poron. Ha? Lagi. Sabi ako sa buhay ko ka na ha? Lagi. Dapat imong, o sa'yo kung gusto, may matuman. Lagi na, Sabado na lagi. Manalo lagi tagsini lagi. Bantay ka. Uy, parts. Sinsa na parts. Sorry kay parts kay. Plato kong motor parts. Napalit ko kong pizza baboy ba? Pas magtarong ba ka ng Sabado pa, ha? Teka, Ha? Kung din nasa Sabado parts. kung sinasa magkikalimtan na ni mo, Pites. Ay, mansari din na ito, no? Mananotag sini gusto ko, mananog sini. Ha? Wanha ka ng kumpo panda. Napasi ko pwede sa Sabado parts kaya na ako'y lakaw. Ay, saan pwede? Nana ako'y nakabook nga schedule na. Saan niyo nakabok? Nanagay. Ay, wala na, ha? Hindi ako, saan ako nga? Saan ako? Importante na. Hindi ako, hindi importante. Ay, kung ano na, apa? Parts. Kabalo mo ko, parts. Ayaw ko, ano, Pites. Wala ba kay... Sinong-hinaw, ha? Magsangan namang pananaw ano ba yan? Parts. Pites. Gusto ko Ang awa ko, Pites ba? Uy! parts. Slow ko nalipat. Manigmahan yan ba yan? Basta, ha? Di naman yung manok. Kinangat. Sunuyon naman iyan. Di naman yung manukon. Parts, di yung pwede Sabado parts. Ayaw Kailangan ko schedule na, Pites. Ayaw ko ka na, pag-istorya, Pites. Ano naman ba ginako na, ha? Ang luod yung kanimo. Sige na pa. Parts, sige. Ay, nagilak ka man. Okay, sige. Pero ani na lang. Ano siya man? Magkita na lang to sa mall. May nawag kita na sa mall. Sundo ako, diri. Ay, di na pwede. Ani na siya. Ha? Nako'y racket eh. Para madayon lang naman ang natugsini. Gikan ko sa market, diretso na ko dito para dili ko malit sa tong date. Sumangka, uy, ana ba? Sa tanay lang ta. Pa, mga joke ka mo, jamming pa. Sige. Wala ko ni jamming. Sige. Ang tambal. Black flower. Lagi, basta, ani na lang, let's meet halfway na lang para dili ko mangkuhan ba dito, maglisod ba? Pantay ka, ha? Lagi, Sabado. Ihap na ko, ana, dito sa sinihan. Alas 3 hapon, kita na. Pantay ka. Lagi, Sige. kung pupan naman ka, Kupapanda, oh, lagi, walang problema Ay, na. tapan, ana. Iron Man ang tawag. Ikaw ng Iron Man. Ay, salamat. Sige na kayo man. Oh, Kupapanda ako, ha? ay, isa. Ay, sige. Sure ka? Lagi. Sige. Bantay ka. Sabado lagi, promise. Promise lagi na. Onsa? Sige na, good trip. Ikaw na di ko ngayon ko ano yung... Brod, ayoko ka na. Brod, kabalo biya ka nga kapoy kay buhat o galong black na, Brod. Biya. Bro, Ramon na mo. Ano ba kagpila ka? Alo black akong kuhain, Brod. Akong buhat, Brod. Brod, pabor 4 mil ka. Alo black akong buhat, Brod. Ako na mabuhak na akong likod, Brod. Ramon na mo, Brod. Brod, ulian na kita ka na yung 2,000 lagi. Sige na mo. Sigurado ka? Tubuit, tuwan ako ibayad mo. Tuwan sa mga tuwan, eh. Shit! 250. O sige, 250, nagbayad na ako. Antay, tayo ka, Brod. Kabalo biya yung ka, Brod nga. Saan po kumangutang na pangpakang na eh? Brod. Malo biya yung ka, Brod nga. Akong uya, Brod. Di taon biya ito akong uya, Brod. Oh, lagi Brod, bayaran lagi tika. Basta... Menta ka to kung uya, nakabuhat pa to siya. Kuwan to, binangkal ito. Niya, kabalo biya kas panahon ron nga ulan-ulan.
Lagi, bro. Basta ba, mo promise ako. Bro, pagtarong, biya, bro, bro. Bayaran lagi, tika, bro. Laina ni mo, bro. Kasi may mga bayaran, bro. Bayaran ako, tika. Dadaan mo dyan kagkuhan ba ng spinat na hindi ka kapeda na ba? Grabe. 2,050 lang? Spinat na spinat. Aton 50 day. Baby, sige na. Sige, bro. Ano na ka nga? 5 liter yung kanin yun. Sige, sige. Sa mga isar mag-uuyab ni mo, munang di mo ni ma-feel. Sabi, mau na, tagdoan. Mangsakpan nga ni ka, impatso ka ba? Awa lang. Nari, kon. Tart, dali na tart. Dari tart. Magtay, dali. Kunta mo lang okay man sa dari taganan kay ko sa atong endearment. Dali, sunod na dali. Oh, isa ba kayo sugod no? Magabiin niyo diya kanina magabiin niyo diya, brad. Isa ba kayo na? Dali yang ngit kayo. Gabiin diya, brad. Lasdos pamday sa hapon day. Ay, sugod na. Taibingan na ito, uy. Ilang kay timing, tayo ma. Bigyan niyo diya, brad. Bigyan, ma'am. Sugod na. Gusto mo ng papel mo lang nagkayab-kayab. Tadi tart. Mana sa salida, mana niya drawing, mana ni Iron Man. Amo din na di ay, alam mo di nga nag-iron man, uy. Hiyon mong kaya ko, tarday. So, kuha ka lang ihitaan sa pagsulod na to, uy. Kani, manghisa ko, bi. Sige. Well, sugod na, inala ko ako sa ano ko na. Wala, ipapang na kanina siya sa ano. Parts, kanyara ka nagulat dali sa gawas, Mas, Parts. kasi tarawa ko pati ispat, nagkul kay kukat, Parts. Pero ako nagkurug-kurug naman yung tiil. Wala, isi-size na kapap ko na muna urot report, Parts. Sorry, ayun kay... Tama ra, Alas 3 Gs, 10 minutes ra akong late. Ano ka ni, tara, sunod na ta, Parts. Tara, sunod na ta. Hulot mo sa kwarta ta, no? Sunod na ta. Tara, Parts. Lo, katanaw na siya kung kuhan magupupanda pa. Kaya, nakasunod na. Wala na. Magabihin niyo diya, ma'am. Oh, yawan. Wala na si Kupo Panda. Nakuha na ni Kupo Panda, no? Naku, ginang. Wala! Waliwa Kupo Panda, oy! Kupo Panda! Parts. Saan, Parts? Ay, sigsaba kayang... Legends tells of a legendary warrior. Parts, manghisa ko, Parts. Stuff of legend. Kupirsel pa ba si Rolly, Parts? O You paano travel na Ano na? Draon. Introduction? Kaloob lang yan, Parts! Parts, manghisa ko, Parts, B. Kaya na kayo ko. Kasi, Parts, mo ba ka lang idaan kanina, oy? Ay, kalimot ko. Sige na, manghisa Sige, pa. sige, Parts, balik ha! Oh. Halika, Kupo Panda, oy! Waiting on you now. Kaya di mo, eh. Mo na, sugod na din, ha? Rock and roll. Kanina na kasukol. Mo na nagdala. Pwede na lang ka na siya. Wala na siya ng plano. Dato, di ka na siya? Ha? Dato, Dato, di ka. kayo di siya? O ba? Grabe ka dato ni siya. Dali tayo ha. O ba? Tart? Di na ka magmamin ako. Sorry. O, lagi, mami. I told him I was sorry. Loko, I'm just indifferent. Ano mo din na siya? Tart, kahiun kayo ko, Tart. Saan ba nagay sa mga pangiyoy? Busaw ko. Ibut ako nga mga ikipanda na ilang sinihan. Ilang aircon dire. Gusto ka gahukas lang ani ko. Kung may gusto nyo madaot niya ako, kuan? Madaot akong kidney, di ko na pahiyon. It would be irresponsible. Balik kayo na. Ako na. Ano ka ba? Wala giling
Hindi mo balik Sama na ko yun. rin ka na abot. Ngi. Sama ka, oy. Minutos na lang og isa ka segundo ba mapagyapo ni abot ang aning ba asam to asam to tawana to patay juga ba patay juga ba Pasensya na kayo ka. Parts na kayo. Pasensya na parts. Daw na ba ako diri Ay, sultan na sila akong jacket. Okay. salamat ka kayo Parts Ako wag diyan ko panday. anak ka tara na ka sa kundian Wala isa ba nang ilaga parts? Wala ka tong master sa kuan mo to mas mo na master sa inikuyutan ninja turtle Wala na. wala siya Mo ba? si kuan Duding Daga ba si Duding Daga Asam na sila pa inom. ang buta sa nagkatay mo apoy buta na ni mo parang kuha kita na Parts. Kadali ng parts. asal ka Ano? Kanapangon kayo ko parts. Futsa! Vampiro sa na, oy! Di ko nung... Si balik ba? Si balik din ha? Balik din ha? Skills ka sa kulak ko! Ha? Okay naman kayo balik! Lagi mo balik. Kalibangon kayo ko malibang sa kuha. Tayo bitaw ka ha? Lagi. Pagdali! Isa ba yun? Asa makakikan? Naglain akong tiyan. Gawin mo dyan, ano, 35 minutos ka na paabot rin. Huwag yan ka. Ha? Hapit na maumanang kung ano, ay meron man o? Pasensya, naguga eh. Ha? Sabang ka? Yun na ba? I thought you said this was Asa man? safe. Asa ba ng jacket? Hala, nagbilin sa CR akong jacket. Kuhaan saan ako? It's gonna be okay. I'm gonna make Mula ka sa okay, kuhaan akong jacket. Daddy tart, ha? Taruhan na daddy tart. Taruhan ng Kuhaan saan akong jacket. daddy Mabalik tart, ka ha? na tayo. Sige Sino? na. Paano ito? Ika, Diyukon ito. Ano ba? Sundan ako, be. Sundan ako, be. Ay, ticket di mo, ma'am, ticket. Ako subayan ko, babayan ko. Abe, Ano na? sige, salad na dito. Sa ako suka papel kayo subayaran ta ka? Ay, dalang. Kaisog pa di pa yan, di ba magwapa? O sa? Why, pa sa pa, di ba? Oh, Mike, doon kayo ko kabawa na. Well, if he's going to stay here, Asa? he should know. Guys, I know about Tai Lung. He was a student. The first ever to master the 1,000 book scrolls. Ara, hindi na ako didugayon ko na yung oras. Dali, dali! Tol, ikaw mo na. Kisa ka na! And he raised him. Parts, kisa na, Parts! Parts, Parts, tayo na tinawag ka tayo, ha? And when the boy shot Parts, hindi ko biliba ko duha na ikaw mag-ibang gisit di ay. Magkakakab na ang tawanan ka, mura ka gwapo! Ayaw, iskandalo. Ayaw ko ka lang iskandalo sa iskandalo. Manggawas ta, Ah, manggawas ta. magawas, ha? Manggawas ta, ayaw Ayaw dali. ko ka na, ayaw ko ka na, sakpaw. Magawas ta. Balik-balik na na. Wala pa, tayo sa parts. Ayaw ko ka na.
Durata! Tawagin! Ang ito, analip! Utsa! Agay! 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 Tama na ba? Tama na. Bakit ang tungtungan ka? Tama na. Agay! Tama na. Agay! Pulak ta! Mga naong bindo ha! Talabis! Mga lako na labis! Akal pagpaswapo anak! Tara! Hilas na anak ka! Ako na si Cliffrey ni mo ha! Uy, ako ni bayad nun, uy! O karang laki! Balik mo! Bart! Remember that piano so loud.